I can't remember when you weren't there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Oh, private cemetery man lagi ni Iho. Ni adin higilubong si Premo Guevara ma. Niya si Glenda. Niya siya ma. Itungod ko kunong sa iyang auto kining atong auto. Aron di gid siya makalikay na to. Buhi ka kaayo sa imong litrato lagi. Ambot, nga nung maitugod sa kaitas-an nga kita'y magkadayon. I love you so much. Bisag namin niyo kong lain. Bisag may anak pa ko. Pero ikaw paghihapon na niya sa akong kasing-kasing. Dili ko gudi kalimtan ang imong pagkamauna-unaon. Ang kanunay mong paghumuhong o mga sweet nothings. Ug ang imong pag-ako sa akong likod. Dayon, imo kong hagkan sa akong takuko. Pero labi, tabangi ko. May nagsamo karon ako. Ug may presentar nga siya kuno. Mao ikaw. Iya pagani kong gigako sa akong likod. Ug dayon gihagkan ang akong tangkuko. Nabihag yun ako nga ikaw to. Pero patay ka na. Ug way si bisan kinsa nga makapuli nimo diri sa akong kasing-kasing. Oh. Marag, doon na may laing tao din eh. Miduaw ka dahil sa akong lubong. Miluksong akong kasing-kasing nga nakakita ni mo labi. Si Mama Mercedes din. Ang akong guyok. Kumusta ka, Glenn? Ha? Mitugan na si Premo sa matuod niyang pagkatao. O giya kong gidadin aron ako makita ang litrato sa unang Premo. Kay ang ikaduhang Premo, ako may naghimugso. Muuna ko ninyo. Gusto mo lamano si Mama ni mo, Lavi. Di lang ni mo dawaton ang iyang kamot. Sagdi na lang doon. Nasayod ko nakalitan si Glenda sa panghitabo karon. Give her space. Sorry, ma'am. Sedis ang iyangan, Lavi. Si Mama Sedis. May appointment ako. Excuse me, ma'am. Oh, Lavi. Ay, sagdi lang siya doon. Anugon kayo nga wa mo magkasulti, ma. May panahon na gihapon ming duha si Glenda nga magkasulti. Ay, ano ko na, oy. Ayaw panggos. Katingalig mo samot lang ang paglikayon niya ni Glenda. Sa pagkakaroon, maglisod pa siya sa pagtuo nga nabuhi ka, pinaagi sa reincarnation. Sobrang akong kalipay, ma. Sa dihang akong natultulan ang nahimutangan ni Glenda. Ang akong labi. Mahal ko kayo siya, ma. Nakasabot lagi ko sa imong gibati. Pero dili sad lalim ang kahikugang ni Glenda sa pagtunga ni mo balik sa iyang kinabuhi. Maayo untag, nawa ka lang. Pero iya kang nakita nga namatay. Mibalik dayon ko niya, ma. Premo, samot nga dili makasabot si Glenda kung imo siyang pugson. Maunay litrato ni atong Premo nga namatay? O, ma. Mauna si Premo Guevara.
Nagkita na sab ni. Ug iyang gipailan ako ang iyang inahan. Nganong nahibaw man siya nga maadto ko sa lubong ni Lavi. Iya gagahang gipanida ng akong mga lakaw. Ang tanan akong mga lihok. Mabuang ko ini dati. Sobra na ang kahasol niya itong primo nga stalker. Pero, kung stalker pa siya, nganong nahibaw man siya nga Lavi ang among tawganay. Ug nahibaw sab siya sa among theme song. Ay, God. Tabangi kong sulban nining kahasol nga akong gipati. Dili ko gusto nga maapil ni maong kahasol lang akong anak. Ako ra bagyong nakita nga nakagusto si Misty ni atong primo nga stalker. Dili ko magkatugot nga maalaot ang akong anak. Mahal ko kaayo si Misty. Pero ano bang daghan magud na sayran ang primo nga stalker? Katong iyang gipailan ako nga iyang inahan. Nganong may uban man siya. Nganong may uban kini sa lubong ni Lavi. Dili ko angay magpaapekto. Basta alang ako, patay na si primo. Ang akong Lavi. Ma, mituo ka na ba sa akong gipadayag mo? Imo na bang nakita ang imugyong mga ginikanan? Wa, Wa mo sila duawa. mga tiguan na sila, ma. Ug di ko gusto nga mahasol sila. Imo untang gisuwayan. Ikaw, ma, mituo na ba ka nga reincarnated ko? Mituo ka ba, ma? May pangya, ilingaw-lingaw ko nga kung mga mata din is small. Kaya maging mga mabay din yung mugbo kay ni Snina of Shoots. Nga makita ang kigol. Ano yun lang palabay sa oras? Suot ko restaurant. Order lang kong halo-halo. Wala may baho nga lain eh kung tuloy-tuloy. Daghan ako mga polo. Ang uban tagsar ganin ako masulob. Ay, padini. Padini. Huwag na ako na ako una. Pero, mas nindot yun ang tatukon. Kauban ako nga. Mukha o halo-halo si Glinda. Uy, speaking of Glinda, sinisти ka nang akong nakita nga. May mga kaubang batanong dalaga. Mga mambol sila ba? Ako sa doulong. Ako sugatong. Unsa man? Nakapalit na mo gifts para ni Girlie? Miste, iha. Uy, Tita Willie. Niya sa day ka? Daghan ka tingali shopping, no? Window shopping rin nga ako, iha. Window shopping? Oh. If I know, nangita kag latest nga polo shirt kini sa mall. Ikaw ba? Inagkahan ka yun. Tinutanay bitaw. Tinutanay kita kung gisulti ni mo, iha. Nag-window shopping na ko. Namili ba? Aron nga, sunod akong anhe mo, diretso na lang ko paputos. Na ba? Mao ba? Asa man mo? Aw, kung imo ming bangkahan, at tumi. Why not? Bitaw, Tito. Busog na mi. What? Aha. Abi na kung doon na kay gisulti, Tito. Iha. Hain mo day si mama ni mo. Niya ba siya? Kamoy nagkuyog? Gani ha, kami mo'y nagkuyog, Tito.
Ako, mao ba? Kung may anhi pa dahil ko dayon, gikan ko sa inyo, ako dahil untang maabtan si mama nimo. Ay naman deron siya. Ha? Uwa na ko may bawo dito. Nagpabilin manggugko din pagkakita na ko sa barkada gud. Tingali tuwa na siya siyang office. Ay, liso lagi kayo. Ikasulti sa mama nimo. Kung natuwa siyang office, dagan kayong bisita nga tubangon. Corrected ka, Tito. Okay, Tito. Mukha na lang mo, ha? Okay. Ha. Ay, makighalo-halo unta ko ninyo. Hindi ahap. Mapasubo ng ko. Tara, girls. Mag-practice pa ta para sa tong presentation sa debut ni Girlie. Sige na, mulakaw na ta. Tito Willie, excuse us, ha? Pero ganahan ba yung mga kauban nga maghalo-halo? Sure ka sa imong invitation? Ha? Bitaw, Tito. Manglakaw na mi. Magpaabot na ba si Mama na ko for dinner? Let's go, girls. May yan ang lakaw di sila. Ano ba siyang patugatugaw mong kong pamugos? Doon ako'y kwarta. Pero, sunod makuha kami. Nakauyon ka sa site sa tukuran ako tindahan para sa kong negosyo nga housing materials. Nakauyon kaayo, iho. Pero murag layo raman sa syudad. Ako tong gituyo, ma. Kung mulambo ang akong housing materials nga negosyo, mahimo ko tong buhaton o sawmill nga adto ta manglaras og mga kahoy para building ubay. Iampo nako ang imo kalampusan sa negosyo, anak. Pero ma, wapagid ko nimo matarong og tubag sa akong pangutana. Ha? Ang hain ba adto? Kung nituo ka ba gyud nga misud ang espiritu ni Prem sa imong gihimugso. Premo, ikaw mao'y akong gihimugso. Imong uha ang akong nadungo. Og nahimo ka ng tipik sa akong pagkainahan. Busa, mituo ko, anak. Salamat, ma. Wa manggid ko ikamahay ba, nga ikaw ang nahimo na akong anak. Buutan ka og matinahuron. Og nabatyagan ko ang imong pagmahal. Salamat kayo, ma. Ay kabala ka, ma. Dili mo usab ang akong pagmahal mo. Ang akong pagtakod mo. Inahalamabtan ko si Glenda sa iyong opisina. Uy! Excuse me. Manasmag mo lang ka? Nagdali ko aron nga makaabot ko sa elevator. Nangita yung gagbikil na. Dali, Ragon. Aritos kawas. Ako na sa'yo makiklaruhay ni mo. I can't remember when you were there. Magkasumbagay gyud kaha sila si Primo o Willie, mga kasama at ani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod
nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Through the